Hello. Palihog Hello. igsoon. May hapon. May hapon usab. Pastor ako, pumunta na pastor ba? Padayon palihog. Abot ito sa kanang managtiayan, pastor. Okay? Pwede ba ang sa kuwan, pastor, sa Sabat? adlay patuloy? Alord ba sila? Wala man tay mabasa igsoon nga gidili. Wa sad tay mabasa nga giugihan. So ang Bible is silent. When the Bible is silent, dili ta maghimog theology ana. Wala tay stand ana igsoon. O gihana nga mga punto ha. Pero kung imong tanaw ng Exodus Kapitulo 20, unom ka adlaw magbuhat ka, buhaton nimo ang tanan buluhaton. Kana nga word nga magbuhata sa English na sa King James Version, shalt thou labor. Kanang word nga labor, buot pasabot mo income ka. Unsa man ang mga butang mo income ka? Farming mo income man ka ana. Employment mo income man ka ni ana. Tanan nga ga-income ka, imo na siyang likayan. Okay? So mo nang Exodus Kapitulo 20. Ang sex during Sabbath, wala ka ga-income ana. Usa na siya kabuluhaton sa magtiayon nga gihatag sa Ginoo kay ang gitawag nato sex is a gift from God. God invented sex. Kung imong tan-awon walay laing purpose kanang naa sa lalaki o kanang naa sa babae. Studyuhan sa science, walay lain maura gina. Therefore gihimo na sa Ginoo part na sa iyang design. Okay? O wala man tag-income ana, magtiayon man na nga trabaho. So kung silent gani ang Bible, kinahanglan dili ta maghimo og theology nga sala. Okay? Panay Dixon, follow up. Sige, pastor, ganang. Laila, pumunta na, pastor. Go.